ibon tubig pa ay maitim, at ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang Bay, may to bay. Hindi tao pabangan bay. Baruto ba na ka? Oh, nagpabang ko. Asaan eh? Kana yung green. Oh, pabangan mo na. Kanang blue? Pabangan po. Tila pa ipabang nyo bay. Asaan eh? Kaning green o kaning blue? Kanang green tila. Oh, kaning green. Ay, kuha mo isa. Kadang-kadang, 500 isa. Mahal. Katong blue? Oh, 500 po. Pariham dag presyo nyo. Ano mo na pa green o blue? Pariham dag presyo. Bye. Kabalo ka. Kining green. Kuan eh. Kuan eh. Pero nga ng blue, kinsa din na? Oh, ako po. Takloy jud. Klaro mo pa na ay. Uy, bulat sa. Two hours later. Massive and cool, are you ready? Put your one in the ear if you're ready. Redemption crew, are you ready? Let me see your hand if you're ready. Sir. Ako na, sir. Brad, kiniharan ko na tulog ka dire, sir niya. Kaya alas ibugas mga kauban, sir. Sige sir, kay matulog mo ko sir. Dali ra kay matulog ko relisod kay bangon. Itaw, sir, sa. Puro na pugugma. Dali kay ka mahulog, pero isod kayo pag move on. Toilas buhay ko, limutin ang pag-ibig mo. Di na babalik, hindi na babalik. A few moments later. Hi guys, what's up? This is Team Pakloy guys. Karon guys, di kami na nangaligo og dagat guys. So, pag humanaw kali og dagat guys, nanguli na mi. Dayon pag-agi naman yung dalana guys. Nakoy nakit-an guys nga. Isuong nga ning mga aga guys. Dali siyang taas sa kikog, sa isda. Akong duda guys, Serena dito siya guys. Munang gusto ko guys na makasaksi guys kung Serena ba dito siya guys. Karon, ako sudod ni bangaga guys para mabahala nato kung Serena ba ito siya o Ulsa. Kaya para basta kamo magkasaksi mo guys ba nga sa akong nakitaan guys kung tinuod ba niya nga Serena ba siya guys. Munang karon guys, ato na ang sublon guys. Ubnik niyo guys ha. Sige guys, ato ang sugdan. Run.